Hello mga kabalanon, may adlaw kanyang tanan. Dahil napunta sa atong gamay manukan. Karon nga video, share na ko ninyo kung unsay akong tambal sa sipon ug halak sa akong manok. Kay karong sigig uwan, dali ra kay sila siponon. Ja, mo'y makaangin, magluya sila. Ang uban gani mamatay. Wala nga ako gong gi-search og isay pinakamaayo nga gitambal sa ilang mga sipon ug halak nga kanang dali ra sila maayo. Kay kung makalamay na ang ilang sipon, mao na hinungdan nga sila mamatay. Mao kini mga kabalanon, mao ni akong gigamit para sa akong mga manok. Bitrasin gold ni sila mga kabalanon. Ang akong patumaron ani dili man kay dako, kani siya kay 30 mg ako ni siyang tungaon kay dili man kay dako ang akong manok nga patumaron ani. Ako nang puning nasuwayan, okay man depot, dali ra maayo ang atong mga manok. Tungaon na nato mga kabalanon, pero kung dagko na pwede ra katurang usa ka buki patumar nila. Ato ni patumar sa tong manok ay sayang kayong mamatay tungod lang sa sipon. Kani mga kabalanon, at mga 2 simanan ni siya gisipon. Yang murag iubo pod, murag ay halak lagi. Nga yang sipon magawas sa ilong. Magawas sa ilong. Mo ni si ginungdan niya nga niwang. Atong patumaron aning bitrasin gold. Atong sibara ni ini kaugmaan ni kung mawa ni ang sipon kay mao ni nakadag niwang niya. Sa di pa ni nato patumaron, dili sa nato pakanon para mo pikto jud. Ato na isul sa tangkal, gaugmaan ni balikon taning tan-aw og maayo na ba siya. Mga kabalanon, atong tan-awon ng manok na atong ipatumar og bitrasin gold gapon. Wa na ba ni sipon? Magnulian na gid siya Yang ilong na. Wa na mo gawas. Wala na ulian na ni kabalanon. Pabili ka ta matapos shout out dahil sa Amski TV, Survivor Mix Vlog, Mang Rubens Vlog, Kuya G Vlog, Charles Jason Studio. Bye, salamat sa imong perminting pagtan-away. Special thanks to Kagyo, salamat kayo sa inyong suporta sa akong channel. Hindi na kutob no, kapag ka-subscribe, aliyog lang po tag-subscribe o click the notification bell para perminti mo updated sa akong sunod na video. Daghang salamat, kabulanon.